Talisay City Comelec nangandam na sa posibleng dagsa sa mga magparehistro sa mga nagngulahing adlaw sa voters registration. Nining semana sulod sa usa ka mall na sila nagpahimutan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sugod nitong Lunes dinhina sa second floor sa Osaka Mall sa Barangay Lawaan 1, Dakbayan sa Talisay. Gipahimutang ang mga ekipo ug mga kawani sa Talisay City Comelec. Kini aron di magkaproblema ang mga magparehistro mag-ulan man o muinit. Apan hangtod karon nga 5 ka adlaw na lang ug matapos na ang extension sa voters registration. Mingaw gihapon ang dapit sa mga magparehistro. Sa previous nga mga last days or few days sa rehistro, managham gyud ang tao. So ni-opt na lang yun ang Comelec Talisay nga arimi diri sa Star Mall kay para ma-accommodate mi og ubay-ubay nga tao. Ginihang buntag naabtan sa GMA-RTV Balitang Bisda kining tulo ka magigagaw nga nagkasabot nga magparehistro na alang sa SK election. Human gisuspenso ang ilang klase. Agahapon na sa exam? Dili pag last week. Pag last week. So karon wala pa ka mo nang absent? Wala nasuspended ang klase. Agi sa suspense inyo. Agi pa nagpaybaw inyong kuan? Ang teacher. Kagustuhan gyud di magpa-register. Oh. Para kuan. Makabuto sa akong ganahan sa presidente po hon. Ganahan ko. Mao lang para makabutar. Kini usang usa ka pamilyahan nga magpa-transfer sa rehistrasyon, mipasalamat nga mingaw kay di sila makigduot sa mga tawo. San Isidro, San Isidro. Talisay. Talisay. Karon ni-transfer ka o Linaw, Paho. Oo. Kaya sa man ma'am gaabang ra ka before? Oh, karon nakapalit na giyuta mo transfer. Ang importante kay lam ko kay kuan gyud nasa kay mura ganang gi-admire ba nga gusto nimo padaogon kay na kay pangandoy nga sa ato abitaw nga sa lugar nato. Target sa Talisay City Comelec nga madungagan og 10,000 ka mga botante apan suka Disyembre 12 hangtod karon 4,600 pa lang ang nakaparehistro. Bukas sila bisan karong Sabado. Matapos ang extension sa rehistrasyon karong Enero 31. Di na tato paaboton ang last day sa atong rehistro kay kanang gawa sa maghuotad diri bas hindi po mi ka-accommodate sa tanan. Oba ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.